So what's up mga kapataka? So for today's video mga kapataka, manabo magisda sa lungsod. So muna itong mga kauban mga kapataka po. So abang-abang lang mga kapataka kay padulong kami. Hamis aming sa kadanan na put-put. So huwat-huwat ata mga kapataka. So mauna mga kapataka, padulong kami sa lungsod kay manabo magisda. Baba na to si Master, atong driver. Mga kapataka, mga kapataka, harap preskuha pa dyan na way ice sa layog ng biyaw sagol. Palit na mo tagkwara tagpilang kilo, tagpilang kilo match 140. So palit sa guys kaya itong ice na nga itong isda. Salay mo rin, salay! Plastic. Ah, dagko kilang ice oh, lahi no? Pinalingin. Ayaw. Ay, sanjod para presko kanunay. Dito lang. Ay, salay! Tagpila dito. Tagos. 4. Aw. 4 tay.
24. So ang pamihalin mga kapatid, may papalit. May papalit na mong salay o lambiyaw. Muli na may halin. Hindi ka mawa mo tigsinggit. So diyan ay among buhay naman no. Medya kilo ra. Ano ba na pag-ayos? Pero bukas. Kape na yun. Oo. Pasigmot yun na ako. Suro yung tawag ko sa ang mga pataka kay Sarad eh. Oo, sarad eh. diya rin atong nasa atong singer diri oh. Nagatong sige, nasaag na dire. Ha? Junli boy, Junlis. Chat ko na guys. Namang customer oh. Happy na ba? Na di man mo kaon si Junli boy siguro ano. Na atang singer ro. Salay ng biyaw. Ma'am, salay lang niyo, ma'am. Kalit ang kuwan, plastic grabe. Salay lang biyaw. 140. Sa kilo. Sa kilo mo madam? Okay. Timbangan gani. Ko asa ang plastic gani. So dag among salay lang biyaw. Dagko, murag mangko. Dagko, murag kwan, nangko. Soro ilagay kisda. Bisa kon sarap basta kay mabuhi. Biskuha pag ito na o. Busing, palitin na may salay lang biyaw, busing. Dan injo dito. Palit na mo mga busing. Bangan pa yung mga week na kado. Grabe pa na mong customer kay week na kuno kamong timbangan no. Timbaga 1 mid yan ha. Ha? Baliktad ang among timbangan, nagmidya ana kayo sa kilo. Salay lang biya sabi. Gusto pa kayo. Kan may plato na yan na bay. Plato ni mo. Ano yung plato? Ano dahil sa mga na plato man na. Nagbuhok ka din na. Go ka raw. Pasabi ng sorry. Sila kilo na. Sa kapome daw sa manang Uy, presko pa dyan kay, presko pa dyan kay, ambak pagod. di pa do. Di mo sudo sa kilo na bay. Langan ni bay kan dako dako kuan bay plato bay. Nah, kilo buhi pa. Ambak pa, buhi pa gajod, presko. Ay, datong tayo.